Usa ka traffic enforcer sa Mandawi City ang nadumbolan sa usa ka jeep. Ang insidente nakuhaan nila sa CCTV pinaagi sa Mandawi City Command Center. Ang exclusive report. Pinaagi sa CCTV sa Mandawi City Command Center, nakuhaan kining insidente kagahapon sa buntag sa may CD Seno Street. Mabantayan nga gitabangan paghandos ni ini mga kalalakinan, lakip na ang mga enforcers ang usa ka jeepney nga napalyar ang makina. Dihang mi-start na ang sakyanan, gibuhian na nila. Kini na ang sunod nga nahitabo. Ang usa sa mga enforcer nadumbolan na di ay sa lain nga PUJ. Giila ang nadisgrasya nga sakop sa team nga si Nimrod Doronio. Nagtakiang siya paglakaw dihang among gikahinabi nang hubag ang iyang tuong tiil human sa hitabo. Asoy ni Doronio, mitabang sila paghando sa jeep aron di makamugna og trapiko ug wa siya makabantay sa iyang likod. Pag andar sa PUJ, siyempre nakahunong na ko. Muna to nga nibuto akong likod. Napasok na ko, damagan day ko kay sa PUJ nga 23 to siya ang road, lapo-lapo. Ang rason sa driver kay nilikay sa kuno siya kay doon na ni cut-in nga motorcycle. Giabisuhan ang enforcer nga mupahuway una aron mapaalim ang iyang bunog nga nahiaguman. Ang iyang labaw sa team misaad sab nga muabag labi na kay ang insidente nahitabo samtang siya on duty. Si Mayor Jonas gali na aside from official na to na assistance, mo personal gid na siya assistance if found out na during if nahitabo yun during working on duty siya. Sa PNP Traffic Group, nagkaareglo na noon si Doronio ug ang driver nga nakabangga. Miabaga kini sa galastuan sa enforcer. Apan alang kang Doronio, ang insidente parte ra sa iyang trabaho. Kini ang ikaduhang higayon nga naigo siya og motorista samtang nag-duty. Kampo kita sir, biporta mo gawas sa pertan kay wata kay baw si metabo na to des gawas ba. Kay bisan tunog nag-amping ka, doon na may tao nga wala mag-amping. Nya may ikaw may matimingan nila. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.